Inayawan sanitary landfill subling buksan karong Lunes. Si Luan Mirondina sa report. Kapina sa simana nga gitrabaho sa mga sakop sa Department of Engineering and Public Works kan DEPW ang 6-meter wide o 100 meters long nga service road sa Inayawan Sanitary Landfill. Kini aron maandam ang agianan unya sa mga garbage truck sa subli na usab nga paglabay og basura sa dapit karong Lunes. Gibutyag ni John Paul Hitaske sukuhay sa mga kabalaka nga naglaundok na ang basura sa Inayawan Sanitary Landfill ug kuyaw nga mahunlak adunay dakong hawan sa luyo nga bahin nga magsilbing bag-ong labayanan sa basura. We could expect a cleaner Cebu City kung maka-open na ta sa landfill kay ang ato ang kung dito sa Pulog Sanitary Landfill ma'am usara mo gyud ta ka biyahe dito. So hopefully wala lay mga problema, maka-open tayo Monday and then muna maka-cater na ta sa mga barangay nga naasay mga tabangon sa ilang garbage collection. Subay ni ini, dili na maglabay ang dakbayan sa sugbo ug basura ngadto sa usa ka pribadong landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Matod ni Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña, nakatigom ang dakbayan og 10 ngadto sa 14 milyones pesos sa binuwan nga bayranan sa garbage tipping fee. Sa pagkakaron, wala pa'y kontratang napirmahan ang dakbayan sa sugbo ug ang pribadong landfill sa Konsolasyon aron mabayran sa dakbayan ang utang ni ini. Gipasalig hinuon ni Osmeña nga mobayad ang dakbayan tungod kay naserbisyuhan naman kini. We will see if we can put the papers in order because whatever it is, they have already another services naman, di ba? We have used it. But maybe we can negotiate on the price. Tungod sa hulga sa panglawas sa publiko ug sa kalikupan, Enero 15, 2015, gipasiradaan ni outgoing ug suspended Mayor Michael Rama ang 15 ka ektarya nga Inayawan landfill nga miabot na sa maximum capacity human sa 16 ka tuig nga paggamit. Gipasali hinuon ni Hitaske nga may gihimo sila nga mga pamaagi aron dili na mokatap ang baho sa basura ngadto sa mga panimay ug mga balay patigayon haduol sa dapit. Ato pong tagaan ang mga trucks na to, barangay-owned trucks o city government-owned dump trucks o katong mga chemicals para inigyabo nila dito sa sa site dito sa Pulog, yabaan na nila gamay ilang trucks para dili na sad manimaho inigbalik sa city. So those are the same chemicals nga atong gamiton sa Inayawan landfill. If ever man nga naay mo baho. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.